Hello guys! Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa moang channel, I Lixie Vlog. So karong adlaw guys, kami nabilin dari sa bahay ni ATM kay to sila tagbilaran. Ag nagbantay sa bibi. Sa bibi guys, kay na may importanteng gilakaw. So ako say mag-ati mandari. Pakaan na si Jaron guys kay alas 12 naman. Hi Bibi Gigi! Dara guys da. Hi Bibi Gigi! Magpakaon ko guys kay mamanihang buhat sa unas bata pasliksian, so kahibaw na gadyo ko hani kani kuan guys. Ikaduha na ni na katry nga sidang ipakaon kay katong das naging adlaw pud nga da pigila ka importante si agabantay dali na pigila ka importante ako pa nagpakaon. Jam hadlik ko kay ako mawa naman ko kay dugay na badyo pang panahon nga wa ko naka sugakag ba kaon daning mga gagmay mga inganing ko na Bibi no. Isus naglutak naman Bibi Gigi no. Bibi Gigi, it's time to eat Bibi. Katugon pa Bibi Gigi. Isus, katugon pa. Mag-eat na ta ha. Mag-eat na ta ha. Tawa-tawa man. It's time to eat na Bibi. So guys, mag-prepare sa ako sa jahang pagkaan. Kuan naman ni guys, si Relax. Very good man ang Bibi JJ. Wa man naghilak-hilak. This is very good man. Very good man ang Bibi JJ na mo. This is very good man na. Wa man naghilak no. No. So, lahat ng lihim mo. Lihim na ti ilay Bibi no. Asa may lihim na ti ilay Bibi J? Ha? Isis. Morning. Morning. Good morning, te. Si Ate Ilay. Good morning, baby. Good morning. Magbantay sa tarang bibi na. Gwapo. Buyag-buyag, no? Na, buyag-buyag, no? Buyag-buyag, no? Nakuha na gijang naong na. Nauli-ulian na. Katong gitay hupan. Gikag New York, nagpatambal sa Aris, Pilipinas. Asus, ang Bibi Gigi. Tara guys, relax. Dahil isa kabadi dari guys nga nagbumit-moment. Kay kanila laging mga kauyaban, laging magpasakit sa kasing-kasing. Aw, isang kasing-kasing di ay. Kay, wa naman ko. Sa ganahan. Tara to nagpatabon silhig. Shit out na diha. Guwapa nung makita na. Nagsuko na si Bibi JJ. Higutom na ka, Bibi JJ. It's time to eat. Tara dyan pagkaan, guys. Hindi siya relax. Ulurot. Yana dyan dyan dalos. Kamera. Hi, Bibi JJ. Hi. Hi. Tanam na ni Zag TV, guys. Hi, JJ. Kamu ko nag-blacklist Facebook po. Level nagtupa ko putok dahil kawan sa mga culture TV dyan. Ang blacklist. Ang mga gitara yung tao. Dahil asa dito mga Pilipino at TV. Pamatalas Erika. Kasi dahil nakahibaw. Rika! Erika! Ate Erika! Ate Erika! Good boy man ang Bibi Gigi. Hi guys! So guys, na may nagbantay sa Bibi guys. Dami dari sa kuan guys. Dagat kay tanaw mi og linaw ba? Dada ang kauban da. Shout out sa kauban. Hi. What is your name? Ay, sobra ka buo ko. Unsa ingan ba? Kating shout out. Ayaw mo ko. Bia J? Bia J ba ka? Biya ba? Ramon Ramon Jean Darunday? Brazil. Ha? Brazil. Dide ka Darunday? Dili. Brazil? Brazil? Oh.
Ramon J. Brazal, shout out sa ang kauban nga kahampuong kadyo. Isa ba uy? Wala di. Tara daw, guys, mga anday tagmangga guys da. Lami kadyo. Nahagdanan no. Huy, ara ka guys, nakadjog dagat guys, kay kuan, di na, sana? Di na bawod, linaw na kadyo guys. Pero di ni makapasulabi, kay hagdanan, wa man gidawon. Kinahanglan pa man makaligo, og idawon ag hagdanan. Kinahanglan pa idawon ag hagdanan. Tara guys, da. Huy, lami lagi manginhas. Sa ginhas, huwag kamao. Tara da. Na. Ito ay idaghang isda to ha. Haba? Haba? Na, lutaw-lutaw. Haba uy. Tara, huy. Naadaghan. Tara guys, daghang isda guys. Tuara. Tarat. Parat dagali, gitsahan pa. Nawa man na daw, nagagdanan mo nang di mi makaligo. Nami agadid mo lukso oh. Uy, Ginoo Maria. Hanin ko nilihak mag... Isa. Char. Dahil di maklap. Di maklaro man. Nay isda guys, kanabitong sa isda ha, kanang taas ug sungo. Hindi rin ba na kilawan dahil? Di maklaro ba sa gi-zoom? Wala na uy, lakaw na. Ito Naagihapon si Ja. Daghay isda daari. Mamugot yung mga corals no. May mga corals. Lami ini og hunas, sunas ba? Daghay isda oh. Siya rog di ta kakuha din ibig usa. Ay, day. Daghan man jig isda. Naman ka dyan maklaro cellphone. Mamukot noon ta. Nice. Sa kalam. Ito guys, dami dari tanaw-tanaw kasi hanggang isda. Tingnan mo kung undang-undang na sa no? Hi guys, maligo mig dagat. Kauban si Tabachingching. Data sila guys, si Ate M ug si Erika. Shout out Erika. Shout out ko dari ang tepat nga. Grabe uyab nagdabos. Dara ka? Karyaga ba? Wow, warang nice sa dagat guys. Ang problema di ko kamuglangoy. Parang nga Maadyo man ri kay salbabida naman ni daan. Gara si Erika. Daga para ba ni guys? Sig, na available diha. Eh, ano naman na kuha ng mga sinampay kay mga sinampay na sa mga trabahante. Allah, kami kay makabali-balitok ko na ring dagat. Pantig di ka mauglangoy. Yen. Hi. Sige guys. Ina-shout out. Hindi ko. Ah? Ote. Ano man? Ano ba? Karo na? Agbuwak ko no guys, isagon. Isagon? Sagulot. Isabod. Ano sa din buwa ka? Ito bang na utot-utot nga buwak? Adug luhag ha kay mahug dyan yung cellphone. Shout out sa simong mga uyab nga gipasakitan ra kag baligwan for char. Na may mention na. Shout out. Uy, mahug ko Ginoo Maria. Sige jud. Naman, hindi na lang kumusot. O, di naman. Okay, shout out sa karjat. Shout out sa simong mga family. Rauwa ko eh. Naa. No. Sige na. Puhon ako mag-shout out guys kay di na matagsa-tagsa. Maligo sa midari. Sumen eh. Sana all. Maligo sa mi guys, patanaw mo na uban namo si Ate M ug si Kiran. Da guys. Shout out kus. Shout out kas. Taong may ayo. Gra. Kuangod. Baba gazud. At tumi guys ta hagdanan palaban taghagdanan kay di mo kamauglangoy.
Lagi, what's up? Shout out ko si Kibo mo lang oh, number 1 me. Ganahan. Ang dudo ba mo na? Tapalang. O, nasa nila. Just don't touch the floor. Look so home na. Laom, ha? Laom. Di day ka, ari lang ka mag... Mommy, I can take your first step. Wait, Kiran. It's clear. Look, Kamu kaglangoy, Erika? Mabaw. Mabaw na. see snake coming out. Pero naidaghang tuyog. Ay, na lang. Magchinilas naman. Uy, mura lagi mudagan oh. Ha? Sige mo dagan. Murag-mudagan kagdanan. Yoy! Kaniha! Dagan kani. Katuloy na to. Wait. Mommy, are you scared again? No, I'm trying to put my foot. Okay, come on. Ang ate di. So, himesa. Put it down. The whale is gonna get in. Whale shark? Lakaw na, Erika. Ang puong ra ba eh? I'm the whale. Wait. Pero Kahit guys. tuyong lang. Kaya, bitaw Wait, you gotta make sure there's no secret. Look at the crowd. Nawasag na ba yung seat? Okay, come on, honey. It's all good. Saan may katubong ng kamera? Lakaw na, bro, kita ka. Di, mahadlo ko dahil. Shit out, guys. Dito mo pa nung nagpanganaog. Kay, We're not gonna have it among Ito kay Bamlo. Okay, go. kiraon jenis. Tago ra ba? Nice dari guys. First time na makaligo dari guys kay wa man ko nakapaligo das ng adlaw kay nakuan man ko na regla sa ganahan. First time kay na mila magbog. Mapos ate kay kamog lang oy. Dali na mo, ay! Spring back. We're going to Hagna. Charot. May atong kamingin, no? Saan? Nailansunis daghan. Saan kamingin? Ang iho dito. How dare you going to kamingin without me? Hanap itong Jurassic Park bitaw. Aran! Kakanang green, kakanang muna bitaw. Katong nakasaka mo nga ito uban baka na sa kapugan tabing sa vulkan. Ila araw mga rin nga anak lang kamot. Ha? Sa? Dili na siya masakita, dili na mamaat. Kinsa? Katong mga hasba. Dami Hagna guys na malingki. Diyan nakakita migbaya basta lang daka na. Ang puong ka guys tag 50 ang kilo. Kanang kari dah kay murag lamiun. Hoy sobra na ha? Dadi ipatimbang sana. Namalit may gulay guys kay magulay meron. Ang kauban dia Erika. Bawas si Raman. Bawas si Raman 50 ra jud ti. Wa may 9. Anak na Raman ti Kapin Jace. Ay Jace piso. wa ko kitag okra. Dire. Tanod. Hi guys, mga antag bayabas guys. Well, gahuwat ni Ate M. Naan mig bayabas wajud kapag ni guys wala kaabot sa bye. Kauna na mo pero biglasan ni na mo guys ha. La, shout out na mo. Shout out. Shout out sa Vinido family. Shout out sa Darunday family. Shout out sa Odiver family, Sipo. Super supportive. Shout out sa Kumaguwang sa Iloilo, Avenido family. Pa, doon di pa yun. Negros dahil Negros. Negros. Si JJ. Shout out
out sa ako ang manghod nga Avenido Edgar. Hi. Shout out sa Kimson family. Hi, Well. Di ano pa mi nag-uban na pud mi ni. Wela Kimson, shout Kaya out. Kimson o Mary Joy Kimson nag-uban na pud mi ni Einstein. Hello. Shout out ko sa mga Abenido family. Damis kuan guys, damis hagna guys kay namalit. Kami namalingki ganha sa merkado, dari may naghuwat ATM kay dapat pa sila sud sa BQ. Nga amig biyabas niya. Uban-uban rami. Kisa kay me. Way lingaw. Way lingaw. Darong bata batuta. DBGJ. Among daga. Di daga Papa, dia. cute. Among bakay. Among back up, among driver to guys. Papa Daris among daga nga harag kagwapa. Uyab. Wa para ba ni uyab? Dino. Single forever. Ano nami as bayabas? Para kabaga ka yung planet. Mga kabag-ang na. Ma. Na isa. Kuya Isar lang sa kalam. JJ! Kaya di guwal na to. Tiguwag. Resistance. Hello, yeah.